Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Parang tinay ka. Gamay ng ginagawa. Uda doon ako sa mga tiil sa bahay ni Alex. Umanan akong sayop nga mabuhat ko. Kung ako sundo na akong gusto. Busa, mas may pagmagpalayo na lang ko din eh. Magpalayo ka, Jisa. Ug sa akong anak. Oh, ano mo nagtimi-timi man ka, Jessa? Busog na ko, Alex. Jessa, relax. Lahi magkasubang babae. Ang bang babae, ganahan kayo ning kinabuhi ah. Kuan. Okay, isaad ko. Di na ko magsapot-sapot karon. Yung sa may gusto mong sunod na buhaton. Alas 10 pasado pa. Taas pang oras. May mo pag mo inom og bino, Alex. Okay, sige. Gamay lang ha. Waiter! Wine please. Oh, excuse na ha. Hello? Kumusta na akong gisugo ni mo ha? Naibaw ka na ba kung nga nung nakita ko si Andrew sa party? Bisita lang siya dito? Di ko mo to. Mga negosyante lang ang makasud sa mong party. Busa, imposible kung bisita lang siya. Okay. Pag-check ko gusab. Sige, bye. Naibaw ko. Na gusto ka mangutana kung kinsa si Andrew, di ba? O ikaw, wabay nagpailan ni mong Andrew sa party nga gitambungan ta? Wa. Ngano? Kinsa man na si Andrew? Ngano interesado man kaniya? Kaila lang, ugwa ka makaila niya. Sir? Meron yung wine, sir. Thank you. Mahimbag mo inom na ko, Alex. Tiwasaw na ka ng pagkaon. Una ka mainom. Kaya dili ko gusto nga doon ako'y asawa nga masakiton sa atay sumaabot. Sige, kaon na. Ang Alex, dili bagid mahimo nga Nga unsa? muli ko bisag kadiyot lang sa akong anak. Ay. Wa pa yun ay ka makailan ako, Chesa. Pero karon, may baw ka na. Nga once makapagawas na kong balaod, dili na yun ni mausap pa. Wa na'y makapaliso ini. Alex, Wa pa ko'y kumpiyansa ni mo, Chesa. Kuyaw kayo kung magunitan mo ang bata o mulayas ka na. Alex, dili na mahita po. Misaad ako nga dili ako mulayas pa. Mas may ng manikuro. Sige, ikaw na diha. Gusto kong ako lang ang hunahunaon makaroon, ha? Ako lang. Ha? Oo. Oo, relax. Hindi ko gustong magsuka ka na sa kahubog inigbiya na to din sa restaurant. Wa nagid siya kumpiyansa na ako. Sa ang buhaton nini. Wa nagid ko'y mahimo. Gawas sa pagsunod na niya. Hangtod sa hangtod. Oh, kumusta ang biyahe, Andrew? Oh, nagpagkuha ko dyan sa outlet na to sa San Fernando. Nga nung may biyahe magkagabi ing dako. Di ka makatog dito sa San Fernando, unsa? Oh, Tiyo.
Andrew, hangtod ba karon di ka lang gihapon musulti namo kung unsa gyud netabo sa San Fernando. Nga mo naman kag mapaso kung mutunog ka ditong dapita. Di na ito iskutan na nangagit yun. Apa palambo na sa ito negosyo may atong ati manon. Waiter, wine pa. Uy, husto na, Jessa. Hubog ka na. Okay pa ko, Alex. Okay pa ko. Muna niya akong kinabuhi, dili pa? Sa pasagdi ko. Total, sundo naman ako ang tanan nimong gusto. Waiter, ang saba. Wine pa. Waiter, kwintahan na ni among nakaon. Malayas na ta? Hubog ka na. Wa ka na ma-enjoy sa aton date. Sayop ka. Karon pa lang kumapatig kalipay sa tong date. Karon nga nakainom ko. Sabi ni mo, Alex. Sa unang higayon nga nahibaw kong mitulog sa kong sabakan si Junior. Mura kong nasuko sa Ginoo. Kung nga nung misugot pa siyang mamabdos ko sa anak sa demonyong rapist. Pahuway na, Jessa. Ay napagunaw na ngagi. Pero sa dihang natao na siya. Niya nagunitan ko ng kainit siyang lawas. Nausap nga ako kuna-kuna. Huwa siya labot sa kademonyo sa iyang amahan, di ba? Mao nga mahal ko na siya. Usa siya ka anghel, dili ba? Hug kay anghel siya. Angay lang siyang mahalon, di ba? Misamot ang akong pagmahal ni Junior. Karon, ngayon mo na siyang kipalayo na ako. Karon ba ko makafeel og kami nga murag makamatay? Taan pagyud ko. Padungyos drama ang imong istorya karon. Wala ka mahibaw sa kabingaw nga akong gibate karon, Alex. Busa maluoy ka. Palili ako sa kong anak. Bisan karon lang. Ayaw sige palayo na ako hangtod sa hangtod. Okay. Masay okay? Musugot ka na nga magkakita ko sa kong anak? Ha, Alex? Musugot ka na ba, Alex? Oh. Pero sige. Tabunin ang mata mo. Unsa? Kung gusto ka maghikap sa imong anak karong gabi una, taptapi ka ng mata mo. Ug ayaw pagtan-aw sa gawas. Pagduko. Pero, Ako di ka, ayaw. Mulahos lang tagpauli. okay, okay. Tabunan na ako kung mga mata. Oh, sige. Ang kining panyo mo akong itap-tap sa kong mata. Sige. Ano ko na? Oh, oh, Alex. Yan mo ko sa syudad. O pandili ka pun mawaas kung nauna si Jessa. Ikadawang higing nagkasugat ang mudahan. Unsa ba kahit buti pa sa puti ni? Hilabtanon ka. Wa kay labot kun unsay buhaton ko sa akong kinabuhi kay dili ta kaila. Hilabtanon ka. Hilabtanon ka. Bisan kamay. Huwag yun siya mahinumdum na ako. Ang iyang mga mata. Blanco kay iyang mga mata. Puno sa problema. Unsam ni nabuhat ako ni Jessa. Dili ko tingali ko ni mo mapasaylo. Kung mahibaw ka nga ako ni mo yung rapist, nga gipanghimaraot mo. Niya na ba ta, Alex? Oh, niya na ta. Oh, sige na. Tangtangan na ka ng tap-tap sa imong mga mata. Aron makita mo na ang imong anak. Mauna ning dapita? Narangbay nga gibutangan ko sa atong anak. Binantayan ang imong anak. Busa, dili mahitabong mawa siya o makuha mo siya.
Kay gibauran ako ang bantay nga dili ka pasudlon kung dili ako ang kauban mo. Si Junior. Junior? Junior, anak! Nana si Mami! Ma'am, ikaw may mamusod. Okay lang, pasudlan na siya. Niya ako. Akong gusto nga makita siya siyang anak karong gabi una. Junior, anak! Anak, nana si Mami! Yaya, hay ng bata! Oh, Junior! Junior, ni anak ko! Junior, anak! Salamat ka nakita na ta. Baby. Unsa man, gigutom ka? Ha? Ma'am! Ma'am, busog naman ni siya, ma'am. Oy! Mihilak lang siya sa pagkadungog sa imong tingog. Baby. Miss na kay ka ni Mami. Pero, di ka lang yun makaingon nga ngilaan kong pagkabana. O na, makakus ug mahikap ni mo ang bata. O pagtagbaw, kay manglakaw na ta karong taon-taon. Alex, di lang una ta mamauli. Ani lang una ko ni Junior. Mangita yung kag sakit sa lawas, Jisa. Alex, karon lang. Karong gabi una lang. Please. Gusto kong ikauban karong gabi una si Junior. Okay. Ma'am ka na makalipay ni mo. Sige. Karong gabi una. Yaya. Pasag din lang ng duha diya. Maway na. Oo, sir. Junior, miss na ba ni mo si Mami, ha? Sorry nga giputang ka noon ni Daddy dinini mo, ha? Sorry kit kayo. Masag din lang anak. Magbinuutan na si Mami ni Daddy. Aron ibalik ka na niya dito sa ato, okay? Pinahulagay ko ni mo, baby. Sorry nga ni Mahong Pino si Mami. Ayaw ka bala ka. Sa sunod nga mo ani. Nga mo ani din ni si Mami. Dili na ako mo inom. I miss you. I love you, baby. Jessa. Pagmata na. Mauli na ta. Alex? Alex? Hain si Junior? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!